Hello guys, majong adlaw na tang tanan sa karong adlaw guys. Dakos garden na pod kay nananaw ko rabing dali ara na nagkaag palidya guys. Dagko na kadug mga bunga. Ma-harvest na siguro ni si Kuya muuli man siguro tuon dya. Gikan day ko nagatod ni Tere og ni Aliana guys. Si Aliana ni eskwela man si Tere dadto giuban na center nagpa-inject si Jang lubot. Namaat ko sa kuan guys sa nurse kay jaga-jagaan ka do. Ipauban pa ko ni jasud kay basin ko kaingan ko gijang lubot si Tere. Jaga-jagaan pang nurse. Hoy ngano ka naligo kulot? Hinaktak ra ba? Nganong dilay ka mistress imong papa? Pilian ra pag kagsidan kay lakilak ni ganang bunta guys kay agsidan inan-unan isda man jadi man mukaon. So napagga si jagkaan kaya manggihungitan. Pili-pili ja pa istorya jang papa kay papangadyo og kwarta para palit og sidan kay pilian man sidan. Di ba pud mistorya minghilak ra. Diyan mo to guys, nauli na mas Aliana, diyan balikan pa to na streamers kay tapos Alicia nag-upload kay di mo maka-upload dari. Di mo uban kay init na idakop. Diyan guys, tanawa sa ninyo kan guys, tanaw tas kan guys, balidya giganahan ko nagtas balidya kay ara kadag nakadurang dali ara na nagke. Tanawa ninyo guys. Ag-uban guys na. Ag-uban kuan. Magbo nga busuk sa naul. Magbo nga busuk. Malagihus. Ya guys. Dako siya gipaningot ra ba. Ato ibalik kay di pa ta pwede magkilabot dani kay wa pa dagtog ija. Makasuhan ta. Si Kuya ray makakuan dani guys og makatansya og unsa na ba pwede na ba kay na mga dagko naman. Biligjaay naman. So, ito sana diyang ibalik. Dapat ito dako putos ubos. Ito guys. Dako pud. Naday nagkuas ubos guys. Nag-abis. Dako na madre. May nag-abis sa ubos. Kari siya dako nga bubo na. Dako nga bubo paras katong gipangkuha bitaw guys nga ang gibutang ang itlog. Di Nganong wa ka matog liksi, wa ka maligo, sugag hangin. Ay, that's Ay, like. English book ka no. Daghan na kadug dagko dagali isa, wala putos. Tapos naghigda. Basta guys, arang naghana nakadugdag ka makakuan, makawa sa stress, magtanaw sa palidyang arang naghana bunga. Diyan na pagali daghang pustunonon. Dako pud ni. Dako pud siya. Paras mga bitter. Palidya. Ang mga dari kay palidya ampalaya. Uy, kuag tingog. Ngarang dagko, arang daghanan dagko. may wati. Wati. Murag arang dagko apod ni. Murag ay hala na dami siyang panit. Dagko na lagi mahapoy iba-harvest naman eh. Tagpila kang kilo ron. May nag-abis sa ubos. Lumayan. Buhi ko be. Ano sa makang sigurang paghawid na. Banha ag kuan dari guys. Sirutso na noon. Huy. Banha ag ka nang naay. Nag sinso. Sirutso. Dako gyapon. Daghan na sobra na nig mga 5 ka kilo sobra na. Kaya rin daghan na pagali na nalakop. Hangin ka adyo. Dagko. Basag mag alas 5 na, arbing initag yapon ga. Grabing initag yapon. Na, pwede naputos na tangtang ang silupin, tangad sa hangin. Napay dako. Ari ka maglibot-libot, guys, mawa, dig imuhang stress. Sigsigig tanaw sa mga bunga.
Nga wa mag pipino higwa usman. Ipagkuha ko mamukhin. Harvest na. Jig jama danig. Lakaw-lakaw ikaw lang isa liksi kay naihas. Gaano pa dako guys. Hindi ito na balik ko stili kay upload pa to. Banha, pasensya na mos. Banha guys, kanina naggabas. Agay. Tutog pa kabi. Ginansya kag mota. Na naturos kuya og mulit sila ro na naturon tagtaud. Kana jigdag ko uy. Lagi daghang pusto nono na. Ngis kuya anja na kuno ni poston og wa na diha agbuwak. Dapat dia harato. Dia kan ni maingani nakadak aposton guys arong di siya kanon sa od. Arang daghanan na pusto nonon. Uy. Maligo na ato ka. Maligo sa ka. Dari tong iring namatay guys, katong nagbagha ko kahoy dari sa tong adlaw, namatay na dayto siya kay nga kog natugro to siya diha. Patay na dayto. Aga man kakao guys kay naghanag bunga. Naghanag nagbunga. Pati ring kuan, hala kabangaan naman ni. Asa gilubog? Baw nanay. Kabangaan na ni ba? Kapit na. Kanag bunga kapayas uy. Yun sa'yo mong gisugit-suwa kita pandag, iwagan ka? Agtawong. Kana pa ni, tanumay pa ni. Di arag siling, makamatay kuno ning siliha guys. Nana ni nahinog tol ka buok, ipo ni tiri. Kay injag. Sige ra ba dyan balik-balik kang yasig duwa? Nana pa siya, nana pa sila kuya pa doong, mabibo na pa may darig balik. Diya si, nagkuha kong tiri, ning uli na ramang kong balik, kadungit na, kay kuan. Atur ko no zatog ilati Marilo, kay na kusag mag-signal atos, Merka Alicia. Atur ko no zatog, silang das ati Ali. Ning uli na ramang ko, maghatad ra kong tambal, inja niya, kay wa man nakadag tambal, hatdan ra inja, humag pa nihapon. Gunahan ko magtanaw guys kay mura jag kubasa. Rag kubasa. Rag labarag ang gabi irag did ni. Alag nang kagipang kujabid man. Daghan na jag bunga guys pero nag-uban gipang kujabid. Kaila ba mong pang kujabid guys? Gipang sana. So, tawag na, tibak. Di tibak kapante ha. Tibak sa nangka na. Dagana jag bunga. Kanag bakit anang kuya. Utanan na pa ng kuya. Kaya hilig tos kuya gumbang nangka. Tayo daghas atop guys na nasangit. Tagalin ng gilubog. Tayo di dako dito suto. Di magkuan klaro. Kana kadugbunga. Luoy ra marong iring, gapon raron. Dari ko guys, nagdujan-dujan ko kay pahuway ko kay maligo ko rong tadtaud. Nalakop daghang simod sa bagasis na. Sa abog siguro ni ug sa dugay matug magabi eh. Kaniwang na. Di magog ko mamahaw, gahong ko mahaw laktid na paniud to. Kanaanard bang ko. Ay, ganaw ko, excuse me. Hapit pa disgrasya gahang kamot guys, ingkibang Scarlett kay Scarlett amang iro ba katong tukoy.
Ingat mas na nagdi magpadakop nila. Diya, ako may nagdakop da na una. Kaya ako may nangadyo da ng aloy. Diya. Kuan, ang gidakop. Suway ganiha. Madugali kay wa ma. Sedahang ahang kamot si jang baba. Gihangkab na ni Diya padung. Ahang nadali. Nga na. Kanirabang ito'y kay mas lapaning grabe sa ito'y kaysa ka ng dagko na. Ingin sila. Ingin pad sila. Mas lapa kuno grabis ning ito'y kaysa ka ng mga dagko ng iro. Kapita kulbaan dyan ko ganiha. Dyan ganiha pos naghatid kong ate ali hapit ko madisgrasya. Day motor ba nga nag-helmet nga kusog kasog padagan nga hapit ko banggae o mabanggae. Nagratro ka dyan ko guys kay naghinabo mayroong luaga man ta agianan dya ug wa pa to dya mag-helmet makaila kus naong nag-helmet man dya gisinggitan na ora ba dya ding hunong ang gisinggitan dya wa mo hunong sa zupa mga alas 7 pa grabe kuan gud ko kanang naigi paningat gud ko sa kakulba dagmak ang tagahang motor madar magang motor ay madagmak dya malagpot man ko yang hilan pa dyan ko sa Ginoo, di pa dyan ko tantong patdyanan. Salamat ko sa Ginoo kay na kauli kog safe. Nja, maura ni guys kaya nagsigig tawag si Lixian. Bawa na ligo na bato pang kunisod. Ay, wa dyan maligo dyan di ay. Ano ka maligo na sila yasi padong. Pag himasa na di ka maligo kay hapon na pang himasa. Lakaw dito, karon di ko saputin. Lakaw. Lakaw. Pag-ilis panty. Bye guys. Thank you for watching.